sulod sa tulungaan, aron sa kaugmaon dili mabiyaan. Pero pastilan kahapon sa ginikanan ako ang gisayangan. Sa ginikanan para kini sa to tanan. Unsaon pagtuman sa ila ang utok na tagahot, titulyaan mo sukol mamalikas dain mo lakaw. Permilangga at timan sa kaugaling ng kalipay, giban wala ang ginikanan niya sa trabaho ay pahuway. High school life, tanan nga kabuang ako nang gitry. Halos tanan nga bisyo akong gisudlan, except lang jud sa pagkakawatan. Ang oras akong klase halos di na ko sudlan, kay sige uban-uban sa barkadang wa hinungdan. Inom sigarilyo halos tanan nga bisyo, sa maestro og maestra wala na ko'y respeto. Hangtod karon nga college level ako, maglisod og sulod sa bisag unsa nga trabaho ang ako mangginikanan. Naglisod og maayo tungod sa ako as pagtagad dilat pagato og ako nakarealize sa akong gibuhat sa una. Dili kong tain ani maglisod akong pamilya kung nagtinarop ako sa ako ang pag-eskwela. Ang nindot nga kaugmaon ako untang nakuha. Kauban ko matag adlaw, ug karon ako kabasol sa gipang buhat ko. Sayang sa mga higayon, mga nangahinganong pagbahay pirmi maulan. Pagmahay kauban ko matag adlaw, ug karon ako kabasol sa gipang buhat ko. Kaniadto pagmahay kauban ko matag adlaw, ug karon ako kabasol sa gipang buhat ko. Kaniadto pagmahay kauban ko matag adlaw, ug karon ako kabasol sa gipang buhat ko. Antunex Productions.